mga damgo na puno sa grasya, kung mga way sama apan higalang anuman, ang Diyos imong gikalimtan. Ayaw kalimot igsuon sa matag higayon, sa ilalom sa iyang pako magpasilong. Tungkol ka niya sang pita siya, di kyud siya mo piya, ubanan ka sa kalipay o kalisdanan, luwasong pagpasidunggan, ayaw kalimot igsuon. And lead precious souls to the fold. Lord, make my life a blessing to those around me. Fill my heart with love and compassion, that I may know how to live
to me. When my heart looked away so many times, I couldn't pray. Still in love, He proved faithful to me. I spent my days so selfishly, reaching out for what pleased me. Even then, God was faithful to me. Every time I'd come back to Him, He is waiting with open arms, and I see once again. He's been faithful, faithful to me. Looking back, His love and mercy I see. Though in my heart I have questioned, even failed to believe, yet He's been faithful, faithful. In my heart I have questioned, even failed to believe, yet He's been faithful, faithful to me. I have questioned, even failed to believe, yet He's been faithful, faithful to me. He's been faithful, faithful to me. Heavenly Father, thank you for another day that you have awakened us to life, for the new beginning for this morning. Grant us, Lord, the wisdom in our decision, courage to rise up from our mistakes, devotion to our duties, and readiness to share and cooperate for the good of our families and community. Spark in us the love for the truth, respect for one another, and the urgency to serve. Preserve us from the false pride and selfish words, and help us to live in peace with one another. In Jesus' name we pray. Amen. Lampara sa kamaturan
usa ka relihiyosong tulumanon nga maghatag kanatog dugang lamdag sa kamatuoran. Kay si Ginoong Hesus nagaingon, og kamo mahibalo sa kamatuoran, og ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Daghang salamat og maayong hapon kanatong tanan nga karon nagpatalinghog sa atong Sibya. Atong gipasalamatan ng atong mga kapaglaom, mga kahigalan makigsuunan nga karon paminaw sa tagsa-tagsa nila ka transistor radio o alang sa kasayuran sa tanan ang atong Sibya bati kita, idaya lang ninyo sa 103.3 Friend FM o alang sa dunay mga gadget makita usab kita live diya sa Facebook. I-search lang ninyo ang 103.3 Friend FM niya, nakalingta sa AWR Adventist World Radio. Kining atong tulumanon lampara sa kamatuoran, usa ka tulumanon diin maghatag kitag mga kasaysayan, mga mensahe ni Ginoong Hesus nga naa makita nato sa balaang kasulatan, o mga mensahe nga ato gibase diya sa espiritus tagna, makahatag ka nato dugang lamdag, dugang katin-awan sa atong pagsabot nga maingon nato sayon kaayong sabton, sayon kaay natong masabot kining mga mensahe ni Ginoong Hesus, kay way lain ang tumong lamang ini nga makakabot kita og kaluwasan. Busa atong pasalamatan tanan nga mabati sa nagkalalayng lugar, atong mga higala, mga brothers and sisters diha sa Donghol, si Brother Tunyaris nga dili gid siya moundang sa patalinghog ining atong programa. Kauban sa ni Brother Rumi diya sa Iglesia sa Linaw. O salamat kinyo tanan ug sa uban pa, di lang nato nihitag sa tagsaon kay mahudtan ta sa atong panahon. Ato sad pasalamatan mga kaigsuonan ang atong mga supporters ug mga sponsors. Makita nato da sa inyong sa atong monitor. Salamat kayo sa inyong makanunayon nga pag support sa atong buluhaton, sa atong mensahe dinhi sa kahanginan, o sa pagsugod mga kaigsuonan. Gihangyo ko kamo sa pagduko sa atong mga ulo alang sa pagampo. Amahan namo nga nakas mga langit ning taknaa sa kahaponon, dako kayo nga mong kalipay nga ikaw naghatag kanamo panahon nga kami makahisgot-hisgot usab Ginoo sa mga pulong gikan sa balaang kasulatan. Naghangyo kami kanimo nga ikaw unta magagiya, magaabli sa among mga hunahuna ug sa among mga kasing-kasing, nga ang mga mensahe nga among mapatilinghogan ning taknaa sa kasayon kini among masabot. Magapanalangin ka sa among mga listeners, mga viewers, ug sa tanan nga nagpatalinghog, among mga anchors, mga technician, o kaming tanan Ginoo nga imong alagad. Hatagi kami pinasayng kaalam sa pagbuhat sa imong pabuhat kanamo, og pasayloa kami sa mga sala. Kining tanan amo gipangayo sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Og sa pagpadayon mga kaigsuonan ato sa patalinghugan ng mensahe pinagig awit. Often you wonder why tears
into your eyes and bird see to be much more than you can stand. But God is standing near. He sees your falling tears. Tears are a language God understands. God sees the tears of a broken hearted soul. He sees your tears and hears them when they fall. God weeps along with man and takes him by the hand. Tears are a language God understands. When grief has left you, love, it causes tears to flow, and things have not turned out the way that you had planned. But God won't forget you. His promises are true. Tears are a language God understands. God sees the tears of a broken hearted soul. He sees your tears and hears them when they fall. God weeps along with man and takes him by the hand. Tears are a language God understands. God sees the tears of a broken hearted soul. He sees your tears and hears them when they fall. God weeps along with man and takes him by the hand. Tears are a language God understands. Tears are a language God understands. Okay, salamat sa matahom nga awit. Tears are language. Kining mga luha mga kaigsuonan mao ni siya atong saka sinultian ngadto sa Ginoo sa atong pagampo sa ni Hesus nga siya nagampo sa iyang pagampo dito sa garden sa Getsemani ning hilak siya mao na nga pinaagi sa atong pagampo kining atong mga luha mo gyud ni ang dako nato nga sinultian ngadto sa Ginoo.
sumala sa atong natun-an atong kining atong topic ko karon niya nata sa ika-22 nga bahin, mga kaigsuonan. Time of the end, kining panahon unya sa adlaw sa katapusan. O kita nagisgot may tungod sa kang Ginoong Hesus yun mismo nga mensahe nga makita sa Mateo 24. Ato nagisgutan ug wa man ni human ato gyud karon tiwas ato padayonon karon makaigsuonan matud pa dinhi sa Mateo 24:4 og sa mitubag si Jesus nag-ingon kanila, magmatngon kamo nga dili kamo mapahasalaag ni bisan kinsa. Ngano tungod kay ang Ginoo nagahatag og dalan og kamatuoran. Daghan sad ang nagdala sa mga mensahe, daghan sad mga kaigsuonan ang nagpakaron ingnon nga sila magwawali, mga pastors, mga nagkananlain nga mga leader sa relihiyon, mga pare, mga priest, o sila nag-angkon nga sila mao ang kamatuoran. Si Ginoong Hesus mismo ni sulti nga nagaingon, kay daghan ang muanhi sa akong ngalan. Kita mo na, daghan ang magadala sa pagminsay sa ngalan sa Ginoo, pero naagi moingon sa pag-ingon ako mao si Kristo, unya magapasalaag sa daghan. Kining sulti ni Ginoong Hesus dili gyud ni maingon nato nga ikalimod, kay kita mismo hibalo nga naay moingon nga ako anak ako sa Dios bisa dinhi sa atong lugar. Daghan ra basad sila og sumusunod. Mao nang giingon nako mga kaigalaan, mga kaigsuonan nga ato gyung bantayan ngano man basin og madalata sa ilang mga istorya, basig madalata sa ilang mga maayo nga lipat-lipat nga mga padasig, pero kadto laang lamang kita makaigsuonan nining kalibutan na perting daghana nga denominasyon, perting daghana nga relihiyon, perting daghana nga mga pagtulunan. Mao nga usahay makaingong baka tanga hay magyud ini ang tinuod yun nga pagtulunan, hay magyud nini ang tinuod nga relihiyon, hain magyud tinuod niini ang barko nga atong masakyan nga hatod gyud nato ngadto sa langit. Mga kaigsuonan, nagaingon manggod ang Biblia nga testingi ninyo ang matag espiritu. Nagsulti siya na niya ato ng basahon nga naman tungod kay daghan ang relihiyon, sumala pan ni Ginoong Hesus. Makita nato sa Mateo 7:21. Mao ni ang pagtesting nato sa mga pagtulunan, mga kaigsuonan, kung maubag yun ni ang matuod nga relihiyon, maubag yun ni ang giingon ni Ginoong Hesus nga kamatuoran nga naman kaysa kadaghan nga relihiyon sa tibuok kalibutan, mga kaigsuonan. Kung imo tan-awon sa internet, perting daghana 4,000. Unya kanang tagsa-tagsa kanila magasulti nga sila ang matuod, silang nagadala sa insakto nga pagtulunan matag usa kanila. Kay musugutag sa dili kana nga relihiyon, mga kaigsuonan, natural man lang gyud nga musulti sila kay mo gud ni lagi barugan. Apan unsa may sulti ni Ginoong Hesus sa kadaghan nga magaampo kaniya, ato naman ning gibasa, ato balikon pagbasa. Mateo 7:21, dili ang tanan nga nagaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadtong nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Okay, kini nagahatag na nato og sinugdanan nga solusyon sa sulti ni Hesus. Dili tanan sa ato pa, daghan ang nagasimba,
daghan ang nagasangpit sa ngalan sa Ginoo. Sa Christian lang, mga Kristohanon, perting daghana nga grupo sa mga relihiyon, sila nagsimba, nagaingon nga sila matuod, nagaingon nga sila mao ang mangluwas. Pero unsay giingon ni Ginoong Hesus? Matod pa niya dinhi, tanan nagaingon kanako Ginoo, Ginoo. Dili ang tanan nga nagaingon kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili kinsaraman kadtong nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Doon na siya gihatag nga solusyon. O gunya kita gihatagan na og sulbad sa maong mga problema kung unsa gyud ang kamatuoran. Ang tubag sa Ginoo kadto lamang ang nagabuhat sa kabubuton sa amahan nga nasa langit. Karon sunod nga sa niya unsa maghay pagkabubuton sa Ginoo, kana mo'y simple kaayo nga tubagon. Ang Ginoo gyud mismo naghatag sa iyang mga pagtulunan, sa iyang mga kagustuhan kung unsa iyang gusto. Mao ang gugma nga makita nato sa Juan 14:15, kung nahagugma kamo kanako, magbantay kamo sa akong mga sugo. Mao na ang pinakasimple nga tubag, mga kaigsunan. Og kahibalo bata nga kanang napulo ka sugo nga giingon ni Ginoong Hesus, kung nahigugma mo kanako, bantay ang akong mga sugo. Kana nga duha ka papan sa bato nga gisulatan sa napulo ka sugo, mismo gyud ha, kamot sa Ginoo ang nagsulat ni ana. Kamot sa Ginoo. Mo na di nato gyud makalimtan nga samtang si Moises nagdala ni atong papan nga bato nga iyang gidala dito sa bukid, diin ang Ginoo nakitagbo kaniya. Ug unya ang papan sa mga bato, hinggawas ang tudlo sa Ginoo ug iya kining gikulit. Makasusubo pamalandungon nga sayon-sayonon lang pag-ingon ba sa atong mga kagalaan o makaigsunan nga giotro na sa among relihiyon, giotro na sa among mga pangulo. Og labaw gyud tingog ang among pangulo, labaw sa inyong Ginoo, kay pwede na otrohon, labi na nang kining napo kasugo na diha ang adlawng papahulay. Ang Sabado giotro na gihimo ng Domingo, og mao na ang kamatuoran, makaigsunan. Kini ato ining ma-analyze kung unsa ba gyud ang atong pagtulunan, na abagud na sa insakto og ang kamatuoran. Si Ginoong Hesus, mga kaigsuunan, nagsulti gyud kanato. Atong mabasa sa Juan 14:21, padayon nato ni pagbasa. Ang nagabaton sa akong mga sugo og nagatuman kanila, kana mao ang nahagugma kanako. Kita mo na, kung kita nagabaton sa sugo og unya nagtuman ni ini, ilhanan kana nga higugma kita sa Dios, og ang nahagugma kanako paghigugmaon sa akong amahan. Kita mo na, klaro kay ang sulti ni Ginoong Hesus. Og ako mahagugma kaniya, og ang akong kaugalingon magapahayag diha kaniya. Pagkaanindot sa sulti ni Ginoong Hesus, mga kaigsunan, anaa ang kamatuoran, kay ngano, kay si Ginoong Hesus gayud mismo ang nisulti kanato ni ana. Ug unya ato kanang Mateo 7:21, mauna ang ingon nga maunay pagtesting nato kung matuod ba ang imong relihiyon, kung kita naghigugma bata sa Ginoo, nagahimo bata sa kagustuhan sa Ginoo.
ug nahibaluta nga kanang napulo ka sugo paghigugma kana sa Dios o paghigugma kana sa tao. O mauna nga atong gibasa dinhi sa balaang kasulatan sa sunod mga kaigsuonan ato patumong na usad ang atong pagtuon sa sunod nato nga mga teksto dinhi sa balaang kasulatan. Di gyud nato makalimtan makaigsuonan, utrohon nato kay kining atong kinabuhi gud usar gud ni. Ug unya kung ang atong pagpangalagad wa pagyud mainsakto, pagkaluoy nato nga kita nagdahom nga kamatuoran ang atong gibarugan, pero pagbalik sa Ginoo impierno lang day gihapon. Kay ngano man huna-hunaon nato makaigsuonan, duha ra gyud ang padulngan sa tao, mao ang kinabuhing walay katapusan, mao ang ginghirian sa langit, ug unsa pa, mao ang impierno nga kalayo nga walay katapusan, kamatayon nga walay katapusan. Mao na ang padulngan sa tao sumala sa balaang kasulatan. Ug unya ato basahon unsa toy giingon ni sa Mateo, kitang tanan makaigsuonan matud pa dinhi kinahanglan magbantay kita nga wa gyoy makapahisalaag kanato. Og matud pa dinhi sa Juan 4:1 ato basahon makaigsuonan. Juan 4:1, mga hinigugma, dili ninyo pagtuuhan ang tanan nga espiritu, kundili sulayan ninyo ang mga espiritu kung iya bakini sa Dios. Kay daghang mga bakakon nga mga manalagna nga manungha ni ining kalibutan. Pastilan mga kaigsunan, dili gyud nato dayon nga tuuhan matud pa sa tambag ni Juan. Mabasa nato sa unang Juan 4:1, kay ngano moabot ang adlaw sa katapusan mga kaigsuonan, kining atong mga binuhatan ato kining itugyan sa Ginoo, kining atong mga activity ni ining kalibutan na mga tubang kita sa Ginoo ug maghatag kitag husay. Matud pa diha sa Roma Kapitulo 2, versikulo 2, og atong hingbaluan nga ang paghukom sa Dios nahisubay sa kamatuoran batok sa mga buhat sa maong mga butang. Mga tubang ta makaigsunan. Ug unya ang basihan ra ba sa atong paghukom, mauna ang napulo kasugo. Og sa pagpadayon ato sa patalinghugan ang mensahe sa awit nga gidalit ni Brother Jis. Ang bulan kabitunan di muna niya, lakip na adlaw ug kalangitan, dako ang iyang pagpahilo sa pagkumulako. Ang kinabuhi ko wala pa'y kabago, nagkulat pa sa pagtandog niya, nasayod ko nga umulo niya ako, sumalang sa iyang kabubuton. Ako kinumulya nga mahi sa makaya, ang bulan gabitunan imuna niya, lakip na adlaw ug kalangitan, dako ang iyang pagpailo sa pagkumulako.
Okay, salamat sa matahom nga awit. Og matod pa din mga kaigsuunan atong tan-aw na atong PowerPoint dinhi sa Roma 2:2 og atong hibaluan nga ang paghukom sa Dios naisubay sa kamatuoran batok sa mga buhat sa nagabuhat sa maong mga butang. Mao na nga kita makaigsuunan magbantay o ginhalan atong siguroon ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Atong klarohon nga maubag yun ang pagtulunan nga maoy giingon sa Ginoo. Atong kay ang mensahe ni Ginoong Hesus sa Matthew 7:21, dili gud tanan, dili tanan ang nagasangpit sa ngalan sa Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Pero ang iyang solusyon mao ni kadto lamang nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Sanglit kita makaigsuonan atong siguroon sad nga ang atong relihiyon nagatuman ba sa kabubuton sa akong amahan, nagatuman ba sa kabubuton sa amahan, nagatuman ba sa mga napulo kasugo nga maoy kabubuton sa amahan. Kay kung wala gali makaigsuonan kay balo na ta nga daghan kaayo moatubang sa hukom og luoy kayo nga pag-abot niya ng hukom makaigsuonan kita mahitumpawak ngadto sa kaalautan. Karon tanan mga kaigsuonan moatubang sa hukom sa Dios dinhi sa kalibutan nga atong gipuy-an perting daghana. Daghan kaayo mo atubang sa hukom sa Dios mga kaigsuonan. Pila ka bilyon ka mga tao mo atubang sa hukmanan ni Kristo. Kita mga kaigsuonan matod pa dinhi sa atong balita pila naman ang mga population ning kalibutan nga atong gipuy-an, pila naman ang mga buhi sa buhi lang mga kaigsuonan nga ang population. Pero kini mao ni ang giingon dinhi sa makita nato sa news review. World population hits 8 billion matud pa sa BBC, sa kining BBC British Broadcasting. Unya ang ilang report makaigsunan hing-abot na og 8 billion mga tao nga ang buhi nga population. Unya ni ana nga mga tawhana madugang pa na naasay maiban kana ay mga matay. Tanan makaigsuonan mga tao gagmay dagko matud pa sa pinadayag mo atubang sa hukmanan sa Dios. Matag usa ka tawo siya hukman sumala sa iyang binuhatan. Og unya ang Biblia nagsulti kanato duha lamang ang padulngan kining naminaw sa tambag sa Biblia o sa balaang kasulatan. Og unya sa iyang pagtambag iyang gidawat, iyang ginulsulan ng iyang sala. Og unya hindawat ni Kristo og naasay mga tao nga imong walihan. Di gyud siya mudawat sa mga mensahe, di gyud siya magpatalinghog sa mga maayong balita nga moabot diha kaniya. Og matod pa dinhi sa Biblia Roma 2:5, apan tungod sa imong katig-ah sa imong kasing-kasing nga dili mahinulsulon nagatigom ka og kaligot-got alang sa imong kaugalingon sa adlaw sa kaligot-got og sa pagpadayag sa matarong nga paghukom sa Dios. Kita mo na kung kita makaigsunan wa ta maminaw sa mga tambag sa Biblia, wa ta maminaw sa mga tambag sa magwawali, wa nato baliha ang mga mensahe sa magwawali nga nagadalag kaluwasan matud pa diri
ato gitigom ang kaligutgut sa Dios nga ni anang panahon na sa takna diin ang Ginoo balik siya hukman o gunya sa size nga unsa kuno nga magabayad sa tagsa sumala sa iyang binuhatan. Pastilan kining atong binuhatan makaigsunan ang Ginoo naghatag mensahe suktan ta. Maayo ba kang akong binuhatan no? Kung ang akong pagkinabuhi pagpangalagad sa Ginoo nasubay ba sa kabubuton sa Ginoo? Wa ba kaha ko magasupak sa kabubuton sa Ginoo? Wa ba nako pasipad-i ang ngalan sa Ginoo? Ug wa ba nako pasipad-i ang akong isikataw nga makita nato na sa napulo kasugo? Unom kasugo naghisgot mahitungod sa gugma sa tao. Ang upat kasugo naghisgot mahitugod sa gugma sa Dios. Mao gyud nay basihan sanglit mga kaigsuonan sa paghukom na paghukom. Ang napulo kasugo mo'y basihan kung ikaw nagahimo ba ni ining kabubuton sa Ginoo. Karon kayang usa ka klase nga tawo mao man ni maimperno. Mao ni ang usad ka grupo unsa man sad mao ni ato basahon dinhi sa Roma 2:7. Kanilang nga pinaagis sa pagpailob nga mapadayunon sa maayong mga buhat, nagapangita sa himaya og sa dungog og sa pagka dili madunuton ang kinabuhi nga walay katapusan. Pagkaanindot makaigsuon no, kinabuhing walay katapusan mo na ang katugbang sad sa pikas nga kadtong giingon nga kamatayon sa impierno, gitawag sa tug kamatayon nga walay katapusan. Mga kaigsuonan, musugutag sa dili ang Ginoo nag-andam ni ining mga butanga ni ining langit alang kanato nga nag-ingon si Jesus, dili magkaguol ang inyong kasing-kasing, sumalig kamo kanako og sumalig usab kamo sa Dios. Sa balay sa akong amahan ana ay daghang puloy-anan. Kung ako muadto og mag-andam ako luna alang kaninyo, og sa muadto na ako og makaandam na ako luna alang kaninyo, mubalik ako pag-usab og kuhaon ko kamo ngari kanako aron nga kung asa gali ako ato usab kamo pagkanindot sa saad sa Ginoo makaigsunan nga siya muadto tuan ang Ginoo nag-andam na siya ug unya naghulat na lang kita siyang pagbalik apan kita makaigsunan andamon nato ang atong kaugalingon nga kita maridi na unya sa panahon sa pagbalik sa Ginoo ug sa pagpadayon ini mga kaigsuonan. Ato tan-aon kung pila na magisgot ta mahitungod ining grupo o klase nga relihiyon o pila gyud ang giingon dinha sa balaang kasulatan ang mga unsa ta nga relihiyon, unsay kalainan sa relihiyon ug sikta mao ni ato basahon dinhi sa matud pa dinhi makaigsuonan. According to some estimate, there are over 4,000 religions, faith groups, and denominations that exist around the world today. Researchers and academics generally categorize the world's religions into 5 major groups. Matod pa sa mga expert makaigsuonan, matod pa sa mga researchers, matod pa sa mga Bible scholar o mga nag-research nini, adunay kining atong relihiyon, matod pa din categorize the world's religion into 5 major groups
Number 1, Christianity. Number 2, Islam. Number 3, Buddhism. Number 4, Hinduism and Judaism. 5 mga kaigsuonan. Okay. Kana nga report bag-o pa lang yun. Tuig kapin pa lang, June 20, 2022. Okay, karon July naman 2023. Bag-o kini nga report makaigsunan, bag-o pa ni nga sa daghan mga grupo nga sa pagtuo relihiyon ni abot og 4,000, pero kining 4,000 apil na ning Christianity, mao ni siya ang ngalan sa mga religion. Okay, karon unsa kuno? Christianity, Islam, Buddhism and Judaism. Nya unsa man ning grupo kini mga kaigsuonan, gitawag ni siya og religion ha. Kini example, Christianity, kita nga mituon ni Kristo, kay kining Christianity gikuha ka na sa word nga Christ kang Kristo, utuotan ni Kristo nga atong Dios og manluluwas. Kini sang Islam, mao ni ang grupo sa relihiyon sad nga ang ilang propeta si Muhammad, pero nagtuo sad sila sa Dios ang God the Father. Og mao sad ning Buddhism. Ang Buddhism mga kaigsuonan, mao ni ang grupo sa relihiyon nga diin mutuo nga Dios ang Dios amahan gihapon, pero ang ilang propeta si Buddha. Mao sad ning Hinduism og Judaism. Kining Judaism na masentro sa Hudiya, sa ang ilang pinaka mao ning mga Hudiyo. Mao ni say relihiyon sa mga Hudiyo, diin si Kristo nagpakatao didto. Unya kini sila mutuo gyud ni sila nga God the Father, pero dili sad ni sila mutuo ni Christ, Jesus Christ, di sila mutuo. Mao ning Judaism, mga Hudiyo kini sila, mao ning ila relihiyon. Pero ang sikta doon na sa didtoy mga Hudiyo nga doon na sad sila, mutuo sad sila ni Jesus Christ. Mutuo sila ni Jesus Christ nga manluluwas og God the Father nga usara sila. Doon na say mutuo nini. Mao na ang sect gitawag. Kita nga Christianity, example kanang Protestante, kana siya gitawag nag-sect. Kay unsa ang imong sikta, ang imong Protestante o Church of Christ, mga sect na sila, pero kana siya na bilong kana sa Christianity. Karon nganhita makaigsuonan sa maghisgot ta mahitungod ni ining pagtulunan. Kining Islam mga kaigsuonan, they believe that there is God, but God, there is no God kanang gamay ba nga God, Diyos, gamay nga Diyos, pero dako nga Diyos mao gihapon ang God the Father. And Muhammad is the messenger of God. Mao na nga si Muhammad, mao na ang ilang propeta, giilang nga propeta sa mga Muslim, Islam, and is central to Islam. This phrase written in Arabic is often prominently feature the architecture and range of object including Quran, Islam, Holy Book of Divine Revelation. Kining mga Muslim o Islam mga kaigsuonan, ang ilang gibasyan usab gitawag nag Quran. Quran gitawag nilag Islam Holy Book. Ang ilang pinaka Bible mao na ang Quran mo ilabasihan, og si Muhammad mao ilang propeta. Og sila doon na sila yung mga programa, daghan sa nga grupo sa relihiyon, kasagaran ni tuwa dito makaigsunan sa Saudi, dito sa mga Arabo dapit. Og unya unsa pa kining kuan mga kaigsunan, Buddhism. Buddhism is one of the world's largest religions and originated in
2,500 years. Karaan na gid mga kaigsuonan, no? Kay dugay naman 2,500 years ago in India. Daghan diha sa India mga Buddhism, mga Buddhist. O Buddhists believe that the human life is one of the suffering, and the meditation, spiritual and physical labor and good behavior are the way to achieve the enlightenment of nirvana. Doon na sila pagtuo kining Buddhism mga kaigsuonan nga ang ilang pagtulunan ang kinabuhi sa tao nga dunay pag-antos, pero ang ila gid mga kaigsuonan concentration ang pag-meditate nga espirituhanon pinagi sa labor physical, ug ang maayo nga binuhatan mao ang pamaagi aron nga sila mahatagan og kaluwasan. Sanglit daghay mga dato mga kaigsuonan nga mga Buddhist, sila pati nabangon mahigugmaon sama ni anang dinis sa ato katong pag-Yolanda dito sa Tacloban, na grabihan sa Yolanda, mga tao dito nangamatay perting daghana. Ang Buddhist nga relihiyon mo ay naghatag dito og hinabang bisan dinis sa ato kanang mga balay nga kuan ilan na sila nagtabang, naghatag sila kwarta. O unsa pa mga kaigsuonan ang religion, kining religion usa ni siya ka kining Buddhist usa ni ka religion, pero daghan sad nga klase nga mga Buddhist mga kaigsuonan. O depende sa ilang kini naaman sa India, Buddhist nasad sa Japan, daghan nga klase mo, daghan sa di sila unya doon na sila lain nga pagtulunan ang mga sikta niini. Doon na sa mga Buddhist nga nagtuo nga ang tao mamatay muso dito sa mananap, ngunya ang uban ini gali dili na sila mukaon og baka kay tiyalig ang ila tong lulo nya, dili sila mo pasakit sa mananap. Sanglit daghay mga mananap nga naa silang lugar nga magdasag kay sila nagtuo nga ila ng parinti. Mao nang mga pagtulunan din niya. Nasad mga kaigsuonan kining Hindu o mga Hindu. Hindus believe in the doctrine of samsara, the continuous cycle of life, death and reincarnation, and karma, the universal law of cause and effect. Maang mga Hindu mga kaigsuonan daghan sad ni ang ilang pagtulunan mao gyapon nga ang tao gitawag na siya og reincarnation, mo pagkamatay pero mo balik ug muso dito sa nagkaninlain nga magbutang ngadto ba sa ubang mga tao, ngadto ba sa mga mananap. Mao na silang pagtulunan, og ang sunod mga kaigsuonan kini mao ni sila ang mga Judaism, mga Hudiyo. Og ang mga Hudiyo mga kaigsuonan ang ilang pagsimba hilom lang kay na sila, mungadto sila ni anang lugar kanang ilang atubang, ug unya magbasa sila kanang ilang gibasa mga parte kana sa mga linukot kanang mga Old Testament diha sa mga Bible. Ug unya muhilak na sila mga kaigsuonan, muhilak sila, hilom lang kaayo nya. Di siya mo saba-saba, di sama ining simba sad sa mga Muslim nga ang simba sa mga Muslim ila gyud ang ipalanog ang ilang tingog nga perting taasa kung mahay butang pa sila trumpa o mao nang ilang pagsimba. Pero kining mga Judaism dili sila makaigsuonan ingon nga magsagit-sagit, nihil lang kayo, hilom lang kayo sila magbasa sa mga Old Testament ug unya magmeditate sila. Mao nga giingon din ang worshippers think over the words of their minds rather than saying them out loud. Mo dili sila ingon nga magsagit-sagit sa ilang pagsimba. Ug unya kining katapusan makaigsuonan mao ni ang the core of Christian, mao ning Kristohanon. Ang Christian makaigsuonan diin kita nasakop ang atong real Christian ta, pero ang atong sikta, ang atong denominasyon mao ning
og unsa ta Protestante, Seventh Adventist, Saksi ni Jehova, mao na ang gitawag og sect. The core of Christian belief is that true belief in and acceptance of the death and resurrection of Jesus, sinful humans can be reconciled to God and thereby are offered salvation and the promise of eternal life. Mao na ang sa mga Christian makaigsunan. Ug alang kanato diya sa John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believes in him should not perish but have everlasting life. Mao na ang mga Kristohanon magadala sa mensahe ni Ginoong Hesus. Kay sa Ginoong Hesus miingon siya, ako ug ang amahan usara. Mao nga kita nagasimba ni Ginoong Hesus, nagasimba sa amahan ug nagasimba sa espiritu. Mao ni ang katumanan makaigsuonan sa balaang kasulatan o sa pagpamatuod ni Ginoong Hesus nga kita mahiinsakto ang atong pagtulunan diha kanya kay miingon siya nga pagbantay kamo nga walay mahipasalaag kanyo kay daghan ang mudala sa akong ngalan. Mga kaigsuonan, hinumduman nato nga ang Ginoo ginasimba sa mga tao. Apan matod pa dinhi mga kaigsuonan, wala naman tay oras, ato na lang ning padayon magbasa lang tag magbasa lang ta mga kaigsuonan dinhi sa balaang kasulatan kining sa Mateo kapitulo 7. Ang atong gibasa mao man tong 21. Ato basahon ang 22 ug nag-ingon dinhi. Naamoy Biblia is o wa mo isuwat ninyo ngani sa 22, daghan ang nag-ingon kanako niadtong adlaw, Ginoo Ginoo, niadtong adlaw sa paghukom makaigsunan. Daghan ang magaingon kanako ni adtong adlaw, Ginoo Ginoo, wala ba kami magpanagna tungod sa imong ngalan, ug tungod sa imong ngalan ginahinginlan namo ang mga yawa, tungod sa imong ngalan ginabuhat namo ang daghang mga katingalahan. Kita mo na makaigsunan, do na pagali milagro nga gihimo nila. Unya 23, unya pagasaysayan ko sila, wala ko gayud kamo maila, pahilayo kamo kanako mga mamumuhat sa kadautan, pastilan pagkaluoy makaigsunan. Kaulawan hinoon ang natagamtam ni adtong mga tao nga nagsimba sa Ginoo, nga sayop ang pamaagi nga pagbalik sa Ginoo. Ingon siya, Ginoo nagwalim sa imong ngalan, Ginoo nag-ayo mig mga masakiton tungod sa imong ngalan. Pero unsa gitubag sa Ginoo dinhi sa 23, unya sultihan ko sila, wala ko gayud kamo mailhi, palayo kamo kanako mga mamumuhat sa kadautan. Hinaut unta makaigsunan kining atong pagpangalaga dining kalibutan na atong mainsakto, matistira nato og insakto ba ang atong gibarugan nga sikta pagtulunan kung nagabuhat ba sa kabubuton sa Ginoo. Og ato pasalamatan, daghang salamat sa inyong pagpaminaw, sa inyong pagpatalinghog. Ato lang nitiwason sa sunod Martes, o sa dili pa tamo ato sa atong closing prayer, ato sa patalinghogan ang mensahe sa awit. Hope Channel, Southern Mindanao. On the wings of a snow white dove, he sends his pure sweet love, a sign from above.
when troubles surround us and evil comes, the body grows weak and the spirit grows numb. When these things beset us, He doesn't forget us. He sends down His love on the wings of a dove, on the wings of a snow white dove. He sends His pure, sweet love, a sign from above, above, on the wings of a dove, on the wings of a dove. When Noah had drifted on flood many days, he searched for land in various ways. Well, trouble he had some, but he wasn't forgotten. God sent out His love on the wings of a dove, on the wings of a snow white dove. He sends His pure, sweet love, a sign from above, above, on the wings of a dove, on the wings of a snow white dove. God sends His pure, sweet love, a sign from above, on the wings of a dove, on the wings of a dove. Okay, daghang salamat sa matahom nga awit, daghang salamat sa iyong pagpatalinghog mga kaigsunan. Daghang salamat sa ni Sister Mirna Montedramus Pablio. Daghang salamat Brother Mr. and Mrs. Ubana. Daghang salamat sa inyong pagpatalinghog si Sister Elena Cadayona. Salamat Monsanto. Salamat og si Brother Cirilo Donaire. Salamat og si Brother Ryan. Salamat usab. Salamat sa inyong pagpatalinghog, sa inyong makununayon nga pagsubaybay ining atong programa. Dili nato ni matagsa-tagsa og pangalan. Salamat kaninyong tanan, og sa sunod na usab ato padayonon ang pagtuon sa matuod nga relihiyon dinhi sa balaang kasulatan. Mag-ampo ta. Ama namo nga nakas malangit, daghang salamat Ginoo nga natapos namo ang pagtuon sa balaang kasulatan, nga ikaw di ay naghatag kanamo og mga pamaagi aron kami imong magantihan sa among pagpangalagad kanimo. Daghang salamat Ginoo sa imong kasuguan nga nagahatag kanamo kalipay sa paghigugma kanimo ug sa paghigugma sa among isig katawo. Daghang salamat sa grasya nga imong gihatag sa matag usa kanamo, ug pasayloa kami sa mga sala kinintanan among gipangayo sa ngalan ni Hesus nga among manuluwas. Amen.